Dakot mi sa bogdang. Lang. Adto na be. Bye-bye, Jay. Ako nang oy. Karon sa puta mga adlaw nanda ni paan ang tindi. Ha? Ano sa tugawan? Yung tadi dito. Lagi to. Pagkana lagi. Moment tadi na ako. Na? Try. Man. Turong dito. Ano sudah ko niyo? Marong mo dali na ako. Naray mong bahin lula. Mga siguro. Nani ang kang tilita kay gikuan no gilukat. Aman. Gilukat daw ya. Ano lukat? Wala man pension. Pag siya pre more. Etele. Pamanay pa. Dala gang ikon gang. Hindi gang. Ara dagot dong. Na mo tanan ta karon asa cross lang dako. Ang igong ba ang Tura dito. Igong nga. Yung mata sa COVID. Pamili ni guys sa ilan ni Nanay Brinsing. Dapat ilan Nanay Brinsing lang. gawa mang dako cross dali gaw ko. Oh, kasi asal pilok mereka na siguro kay hadlok mong guta dato magalot masig matumbahan ta ba. Kanhirik na. Gaw. Agaw. Uy. Ikaw ba ka na diya? Koros. Bunga ka na lang klaro gaw kay dato ni kado matumbahan ta dato. Balik may natungtag ko pero lagi ko nga natumbahan yung gaw. Ora na aman nga. Oy, Amahan ni no pasan sa cross. dito si Kuano, Jonex Vlog. Hey guys, Sana naman masilip niyo yung tahanan ni Jonex Vlog. sana naman guys para ma-suportahan din tayo guys. Amin lang igagaw guys. Nawala kong tingog yahak. Giubo ka, giubo. Tungod sa hubak ni nga. Apa ilagay nga lagi raw? Lagi. Kuan ba yan? Gani. Sula. Dani yung nagdoon malagay ni kuan niya. Iyan nanay alam na ni. Di ba masuk mat ang ubo ni May? Di ba masuk mat? Sige lang. Mamalina lang tagsamot tayo. Kuan. Sige. Yan ang nanay ni Alan. Si Nanay Brinsing Nay. Kami Dani Nay. Kanang sa ilalom. Si Mami Nini. Sige. Gitanuman nila. Elmer. Dili na ni gid siya matang matang. Kasi una namatay din ulo doon ay. Dito ka sa tagkon din.
Wala na kandila man. Giurot man ministro na ito sa dako nga cross. Angkol, moro niya mo. Angkol la, bahin ka ni ani angkol. Ang mana ang dyan. Apili po ning isa oh. Dani na lang apil imo Lord. Kalaki mo dyan. Maigid siya nga ginganion ba kaya hindi siya malukat. Anong gilukat man sa dila nga luwag manunta? Dapat di iya Mut lang. Kini siya dani nga area guys. Gidunit ni siya. Nakatong bilabat ka ito diba dili nakatulang. Dili na. Kamu pun siguro ni dito to. Sila manikon din yung ikuan. Manami sa kataringan upang dagkot dito na po misa talisayan daw balingwan. Pasensya naman sa kong tingo guys kay nawala gyud siya. Tigid na ako malikayan nga nawala kong tingog kaganinang kadlaw no agid ya tingog bisag gamay nga ni gawas. Grabe na kong syagit. Pero karon nga na okay na siya. Nanay ni gawas gamay. Ug dito na po may kauban ako sa Santa Mercy, si Mama, si Janice, si Nestor, og si Tata daw si Doydoy. Kaya salamat sa iyong tanan. Kilaka ka ba diha? Abi na udah kilaka ba ikaw kilaka ni Santa Mercy pa din nakikita ang manok. Kasing kita kay ko kinang kadlawon kay wadya tingog na ko bisag gamay nagawas. Yan guys, nakasakay na si Janjan. Kuyog din naman sa Timayamiya kay wala pa pud siya nakapandaggot. So, tulo mi ka motor. Si Auntie Mercy dato kay Nestor og si Mama. Ako po dog si Tata sa kang Doydoy. Talisayan mi mag-una guys. Pangilan na kami. Atang. Ikaw kamay ka. Ipagamay sa limot yan ay. Dapat dito ko nang sakay ni Mami yo. Oh bro, yan sakay kamay kayo. Nay, mura ka kante ka nag-update na nay. Dato po sila ni Kwanta. Ilan ni Tirso, di ba daw tala na ta? Ako, ang pamilisyo, ragit mo kaayog yun. Go!
Di ana dani 75. Dok, Yan naman yapin mo doon kayo. ako naman. Bahin. Wala o tingog guys, sana wala. Dito na mi guys sa cemetery. Managkot na mi kang aning papa. Oh, madali na rin. Ako ning batchmate sa Kuan High School sa Saturnino si Manya. Ikuan siya lapida diri sa Talisayan, Cemetery. Alam mo, wala ko 100 ay ma. Tara. Okay. Sige, dugangan pa na ay. Tagan pa tao guys. Paket na ni guys. Pasaka na may cemetery. Na daw misa. Misa? Ano na bumbiro. Lang ay bumbiro guys. Ana gid misa. Nagmisa pa di ay. Hapon pa. Hapunan Nagkakot ko sila dito dahil. kaya kung halat sa imo. Ano ba kita ni mga alabang Gani. nga aman atong puro no. Tapos ato si Janice. Aman si Janice. Ito. Dakutin ito karon. Puro dyan. Ikaw gang Tumi. May nga. Dili nga sa ni Marisa kay nanay kuan mo. ay. Pusi. Tabi apo. Lalo bagbahin-bahin lang mo dani ha. Ay, Pitos. ay gabi Papa Tumi. Sa ngalan ng Samahan o sa Anak sa Espiritu Santo, ang grasya ng Kristo gugma sa Diyos at ang usap ng Santo manaag kanino. Maayong gabi. Kandida. Tumurada. Maayong hapon tanan, maayong gabi tanan.
among ginaraan atong Kadila, bahay-bahay. Basir kami sa kadila. aratan ng isiima tanan Rada family. Hapon di ma. Maayo ni Samis Oriental. Di adiri ang akong ayaan nga igsuon sa akong papa nga si Candida Muang. Uy, Dorada. Diri si Alfredo Tuigorada nga igsuon ni Pakaimo. Aling na lang, kasugan nino. 5 lang, 5. Lukso. 5 ra 5. Niya kinahanglan magpa-asal. O 5 lang, 5. Ano siya timirsit wala? Ala. Uy, uyak pa na mo gulaya kay. Asa sa tinirsi. Tuwa na nagunahan na. Ano na? Lord, ano ba? Anong Lord man na siya? Ako lagi di man lagi. Pisahan ko ba nagbinan ko diya. Kalibang ko diya. Ako ito Kalingwan ni Samis Oriental. naog lagi hagdan daw. Naog hawid na. Ano tagi? Ano para? Ay, ang store cake. Sa oso jealous na. Ako na sila dire. Di ba nakot? Mandak dili. Wala na, wala yung dapat na. Wala yung order. Kasama tingog ano? Wala. Ano wala man yung unod? Ang importante yan, sabaw sa Panakot putong. rate. Importante yan, sabaw sa putong. Jis. Na, ang lamig yan sa sabaw. Oh. Sagpalit na lang gani Sa unta. team na. Kasi sa'yo na nakay, wala nipon. Aman sa iguan, Roxanne karon. Uy, nagtaas sa balay. Ilang lang lagi mo, bisa ilang lang ang dagkot. Ha? Ilang lang mga ginisa. Lang ha? Ginisa ba? Ha? Sa kwan. Ah, minyo na to. Paguluan. Ay, paguluan. Ito siyang bana. Binwangan. Simba. Uy, nga bata pa na Asya. Uy, auntie. Kami-kami rin ni. Oh, 31 pa ni siya. Ikaw, auntie. 44 na ko. Agwa. Sa naong manggot. Stress na siya kay. Oy, stress na siya kay Juan. Balo ka na niyo. Bugnaw ka na, bugnaw. Ano pinaka-bright ng mga bat sauna? Walay unod. Batsmith ni may Ay, sa bahay yan sa Tornino. Hindi ko pangati sa una. Kaya. Uy, rebel. Oh, karon. Yung ta karon. Uy, ang bright sa una si Janet Estrada. Oo. Pwede rin. Ikaw ba? Isa na lang. Kaisa? Oo. Ako yay. Okay. Aman to, pa-refill. Salamat sa libre. Basta ako refill naman. Refill. Ito nga ito Cinta kanan. Ito po agad. Ay, abi nang buwan ni Sara. Boleh pa mo sa akuan?
Diri na po di sa balay mo. Sa manay taxi ko. Para pagsimba pa di. Saan ka buo? Ataw, pagkara. Kumagay ko. Tumami yun? Tumami ba? May. Dahil po sila ba? Naalam, hindi mo pwede magdalag sa amin. Nakaunon mo, good. 30. Diwangin na lang ako. Isa pa ko na. Ihapon na. Ano to ha? Siguro to. Ya, sensi tiya do. Bisa kay Lucy lah kay. Piling dako, 30 yun. Ya kurita na. Kawan sa kumbasi si Adi. Kamaran mo, okay ka dali nga nilipot no?